Kawan mo sa niya ako ang gusto na nagplato dali. Kinahanglan naman sa mga biyuhan. Asa masakto ko ang trapo dali ha? Magdara na dyan to ay. Ang tupo. Kasadyang takaan, kapit sa kahimayan, maoraya mong nakita ang tagbalay nga nasa nago. December 25. Ha? December 25 lang balik. Sa'yo po man kayo, good. Dili parang daing-daygon ba? December 25 lang, kuya, ha? Grabe, hapog ka. Sige, kuya, December 25 lang. Kuya, kanta na eh. Balik yun, ma'am. Oh, December 25 lagi. Ana, sure na dyan na ako kuhaan niyo ikahatag, ikatunol. Ah, sige, ma'am. Balik ka December 25, mama. Oh, sir, ako kuya. Jingle bell, kaini sa bil. Giputos og papel, gipusil-pusil. Jingle bell, kaini sa bil. Balik na December 25. Giputos og papel, gipusil-pusil. Jingle bell, jingle bell, kaini sa bil. Jingle bell, kaini sa bil. May Pasko. Na, December 25, lagi balik. Jingle bell, jingle bell. Rock, rock, rock. Rock, rock, rock. Jingle bell, jingle bell. Rock, rock, rock. Ay, sorry. Sir, kuya, balik na December 25. Patiag, batasan ni mo. Wapagi ko ka. Katiwa, so kanta sa kong jingle bell nga rock, rock. Jingle bell, rock, rock, rock. Wala yung laing kwarta lagi, balik na December 25. Sir, Na. na, nako ikahog sa imong sibot. Bahala rin ka. Andi mo hatag kay mamatay Disimbre. Simbako! Unsa man ang adlaw nga? Balik man ang manaygon, wala kayo pa ang tingog. Huwag mabulog ko niya ay. Pahala mo na, ginang simbre bensin ko. Balik-balik sa dayon, pahala ka diha. Balik lang December 25. Sorry, wala pa Ma'am, nagakanta naman ni Ma'am. Oy, alam, pasensya na dyan. Ma'am, kay kanang wala dyan lagi kwarta lagi. December 25 na lang, promise. Layo pa to. Inig-Pasko na lang yun. Layo pa to December, ma'am. Ay, October pa man ron, ma'am. Ma'am, wala lagi ko kwarta lagi ang pamugas. Us, nagwa tamo kanta. Jingle bell, Jingle bell. May Pasko! Merry Christmas. Salamat. Thank you! Ang mabait niyo, thank you! Salamat! Mo ma'am. Hindi mo kauban. Lakila. Hindi na kung kusara mo ka-grupo niya. Hala, unsaon pa man na wala na dyan ko kwarta. Adi mahimo. Naingon ka balik Pasko. Oh, adi man akong kusara mo ka-grupo kay magpanay ko niya to adlaw. O sa parisa mo mong adlaw po na abi na kung kamura dyan. Adi ko musugot ani ay. Ay, kay Hindi, gisaaran ko pa minimo, kanse. ma'am. Gisaaran minimo Pasko, babalikon. Ano lang, Layo ka mo ba? balik na lang po nika New Year. Layo pa ako, ma'am. Uy, buti naman pa ako sa Pasko. Alam mo di ko pa kanse, gisiksi kayo. Di masuk.